ang Diyos sa kalangitan, namati sa pangamuyo. Ang Diyos ni Elias buhigit, bulahan iyang ngalan, kunyang anak mangamuyo, sapton niya gihapon, tanawa siyang manunuga, tanan nagatuman sa pagtuo mangamuyo, iya kita pamatian. Kintipo ng mga pari, nagtawag sa ila Diyos, bukos nga adlaw panawag, wala gitsing sabat. Yan si Elias nagtawag sa atubang nila tanan, ang Diyos nagpadala kalayo, kay ginpamatian siya. Ang Diyos ni Elias buhigit, bulahan iyang ngalan, kunyang anak mangamuyo, sapton niya gihapon, tanawa siyang manunuga, tanan nagatuman sa pagtuo mangamuyo, iya kita pamatian. Dayon sa bukid sang Carmel, ang propeta nagkadto, nanggamuyo sa Ginoo, nga ulan ipadala. Sa bugos niyang kasing-kasing, nangamuyo siya, panganod nakita liwat, nagulan sing baskog. Ang Diyos ni Elias buhigit, bulahan iyang ngalan, kunyang anak mangamuyo, sapton niya gihapon, tanawa siyang manunuga, tanan nagatuman sa pagtuo mangamuyo, iya kita pamatian. Ang Diyos ni Elias buhigit, bulahan iyang ngalan, kunyang anak mangamuyo, sapton niya gihapon, tanawa siyang manunuga, tanan nagatuman sa pagtuo mangamuyo, iya kita pamatian.